Lalaking libod suroy nga nakuhaan og video nga nanakit og mga tawo ug nanguha og pagkaon. Daling gi-rescue sa Consolacion LGU ug sa kapulisan. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa viral video nga nakuha sa usa ka netizen, makita kining libod suroy nga lalaki nga nagdala og plato ug naglakaw kilid sa kalsada sa Consolacion, Cebu, haduol sa public market. Pag-agi sa usa ka kan-anan, dunay gikabot. Dayong labay sa iyang gidalang plato ug midagan. Nakuhaan sab nga gidapata ni ini ang duha pa ka mga lalaki nga nag-standby ra unta sa kilid sa kalsada. Sa wa pa maputol ang video nga gikuha sa netizen, makita ang pagsulod niya pagbalik sa usa ka karinderya kun diin siya nanguha og pagkaon. Tungod kay nag-viral ang video, nakaabot kini sa atensyon sa Consolacion LGU ug sa kapulisan. Daling na-locate ug na-rescue ang maong lalaki sa may barangay Pulpugan. Kantor yung viral video, sir. Na makita na to nga katong nagsakay og motor, iyang nadapatan ka usa, niya katong naglingkod, sir, iyang gi sumbag. Niya kaning duha ka instance nga nanguha siya og pagkaon. Giatiman og gipapaliguan ang maong libod suroy. Nasayran nga taga Cebu City ang maong lalaki nga nagpangidaron og 36 anyos ug naabot lang kini sa Consolacion. MHO, sir, their part, nagkuhan sila tambal nga pampakalma, sir, para mo cooperate ang kuhan adto siya. And then ang sa MSWD, sir, kay sila ay kining among giturnoveran, sir, ba kay ilahaman nga division, sir. Sa abag sa LGU, giturn over na ang lalaki sa Vicente Soto Memorial Medical Center para sa dinaliang tabang medikal kaniya. Nico Sereno, Balitang Bisdak.